Nakadungog kita niining panultihon nga daghan ang dalan paingon sa langit. Ang uban mosulti nga usa ra ka Dios ang atong gisimba, pero lain-lain lang ang mga pamaagi sa atong pagsimba. Dunay sa Kristohanon nga pamaagi, sa Buddhist nga pamaagi, sa Muslim nga pamaagi, ingon man sa Hindu nga pamaagi, ug daghan pang uban nga pamaagi. Pero musangko ra kini sa usa ka Dios. Sakto ba kini nga mga tinuohan? Sibo ba kini sa pagtulunan sa Biblia? Atong tan-awon unsay gisulti sa pulong sa Dios mahitungod niini. Si Jesus lang ang dalan padulong sa Dios nga Amahan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako. Sa Juan 14:6. So si Jesus lang ang dalan nga paingon sa Amahan. Ug mayon usab siya, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impierno. Ug kini ang gisubay sa kadaghanan, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Ug diutay ra ang nakakaplag niini. Matud pa sa Matthew chapter 7 verse 13 to 14. Si Jesus lang ang bugtong anak sa Dios nga gipadala dinhi sa kalibutan aron ang tanang tawo makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay matud pa sa pulong sa Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag na ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ang Biblia mga igsuon nagatudlo nga si Jesus lang ang dalan, ang pultahan ug ang tigpataliwala, ang tulay nga paingon sa Amahan. Walay makaadto o mahiusa sa Dios gawas kang Hesukristo. Walay maluwas kun dili moagi kaniya tungod kay siya lang ang manuluwas sa kalibutan. So dili tinuod nga daghan og dalan paingon sa Dios. Bugat kini nga pagtuluan pero mao kini ang kamatuoran nga ginatudlo sa Biblia. So agig tubag nini maong pangutana mga kaisuunan. Dili tinuod nga ang tanang relihiyon ng kalibutana, ang tanang pamaagi sa pagsimba ng kalibutana paingon sa Amahan. Kay aduna lamay usa lang nga atong pag-agian ug kana walay lain kun dili mao si Ginoong Hesukristo nga ato ang manluluwas sa ato ang kinabuhi. Daghang salamat. To God be all the glory.